Oh, mga gigang Renz. Adito, nagtabang ka dito. Laagan, mga ikaw eh. Kuya, pasensya kayo kaya ha. Di ba magod-gugod? Kaya para ka mama ba? Parang malipay siya. Awa ma, puno na akong alikansya. Hala, nag-alkansya rin ka rin. Oh, para may sa'yo mo ha. Tanawa ko ya. Tama jud itong giingon sa imong manghod. Daghan kay sulod oh. Jud salamat kayo na. Renz, sorry ha. Hello mga idol! Ako na si Renz, ang batang kugihan. Nitabang na ko ka dito para makakwarta na po ko. Nag-alikansya ko mga idol para ihatag na ko ka mama. Nagpasalamat yung guwaning tito ba kay gitagaan na po ko kwarta. Shout out sa imo tito. Salamat sa kwarta ha. Tanawan ninyo mga idol. Dako kayo gihatag ni tito. Nga kwarta. Salamat ito. Nakakwarta na pud ko. Ibutang na nako na sa akong alikansya. Yes! Malipay na si mama ni. Sumaw to. Walay langay-langay. Padulong na sa balay. Pasabuhi pa jud tano. Najud tay anino. So di ang lapita. Pasulod na ko. Good luck ma. Unta malipay ka sa akong ihatang nga alikansya. Oh, mga gigang Renz. Adito, nagtabang ka dito. Laagan, mga ikaw eh. Napayugason ng drao. Ay, ugasan na ko na. Ugasin na ha. Bantay juga. Laagan, makayo. Ay, kasuko. Tabang itaga dito. Sos, sikta pang tabang. Digya pong kagwarta. Ginatagan mong gagkagwarta kuya. Awan ni Ron. Mapuno na dun eh. Bot-bot ni Morens. Pagdali diya, ugasan na idiri. Kuya, pasensya kayo kuya ha. Di ba magod-gugod? Kaya para ka mama ba? Parang malipay siya. Kaya tignan ko ng mama eh. Nama. Uy, ang sama ka rin sinilak mo ka. Ay, wala ra na ma oy. Kuan ra ba na singot ba? Awa, may kumila ka. Awa ma, puno na akong alikansya. Hala, nag-alkansya rin ka rin. Oh, para may sa'yo mo ha. Ano, salamat kayo na. Ilong diya Renz, puno. Piso-piso laging sulod na. Ayaw, pag inana kuya. Puno bitao. Pasensya na mo ma ha, kuya. Pero meron ko sige kawala. Ang skarte mong good ko. Yama, piyan sa tamo ha. Kamu rin bahala na. Mungas ako. Ma, basi mo tuho na pagkang Renz ha. Abri daw na, kung na ba na isulod. Ano, dyan ay sulod kuya. Nagkuha abri dito ka, kaya abrihan na to. Sige ma. Dara. So diyang napita, giabrihan na ang alikansya. Ma, good luck sa inyo ha. Unta, malipay mo. 2 years biyan ako nag-iipon. Gibuhat ko na ma, kay Labti ka. Nya ma, ayaw kalimot pagpasalamat sa Ginoo ha. Tanawa ko ya. Tama jud itong giingon sa imong manghod. Daghan kay sulod oh. Oh, Wow. Wow. aday oy. Daghan kay sulod oh. Ano sa manghod eh, mo pang ipasahilan. Renz! Renz! Hala, itawag mo ko mama. Suman ma. Renz! Suman. Ikaw din nagtigom. Ano, daghan na sa imong ginagtigom. Ano sa pila ni Kabo?
bulan imong gitigom, Renz? Ay, ka na, ma. Oh. Ay, 2 years na ko nagtigong, anak. Judy, salamat kayo na. Renz, sorry ha. Namali ko. Nagiro na, kuya. Salamat kayo na. Nga, ma. Tama na ito nating ilang. Mulaag na ta. Gusto mo malaag? Oo. Sige! Sige. Malaag tayo! Yes. Asa man mo gusto man to? Kapalong. Yes! Yes! Tagapalong! Tara! Yes. Ako sa nang anon. Ako na natin. Ako na natin. Ako na natin. Kuwan ka natin. Sige. Ihakwa ni kwarta. Ihakwa ni kwarta. Tabang inig ka! Nana, natigil sa iyo na po. Teka natin kung kuya ay. Para dyan na sinyo, ma. Renz, kuha na itong bag. Kaya sudlan na itong kwarta, Renz. Sige ma, sige ma. Sige, baliyo ko, Renz. Tara, ma. Oo. Tapuasan mo din yung ito. Asa na ni? Sunod na ko yan. Sunod na tanan kaya. Kunin yung naguan. Tara na suha. Nga, mga ito na ta. Tara! Tara, makalaan ta. Yes! Tara! Yes! Salamat ka, kuya. Nakatigong dyan si kuya. Tara. Tara, tara. Tara! Tara! Eh! Hinawan yung burong Renz. Ay, pawarin mo na ako na. Sige. Sige, sige. Tara. Tara kaya. Ay, salamat! Isugod jud si mama nga manglaag may kapalo. So dihan na pita, namili na sila mama og mga sudan. Kami pod kanang mga shake. Salamat kayo ma, nakauna-una ka. Ilaag minimo. Unya, kamo diha. Sunduga jud ko ninyo ha. Lami ka sa feelings ba? Kay makatabang ta sa tong ginikanan. Basta si mama lagi. Bisag unsa ra ba ang iyang gipang-order kay daghan magkwarta. So kaming duha ni kuya, nagpaabot me siya sik. Bilib jud ko aning nagtinda ba? Kay perting butana. Sa lawas pa lang oh. Perting pitiya. Nakabinta bitaw ko diha ah. Kidatan be. Pag human ako kidhat, ganado kay siya. Basta ang gatas lagi, giurot jud niya. Miss, ayaw ka bala ka. Balik-balikan ti ka. Kamo, o gusto mo manuroy, diri na mo sa kapalo. Bibo na, peaceful pa. Salamat jud Mayor ha. Perting ninduta, imong pagdala. Mga tao jud diri ah. Perti jong dagana. Kaya ang mga shake diri ah. Perti jong lamia. Labi na jud tong tindira diri ah. Perti jong pitiya. Og manuroy mo ha. Diri mo palit sila ha. Tanawa gunin ninyo diri oh. Ug unsa jud kay bibo diri ah. Suroy na mo. Basta lagi. Sure jud ko. Di jud mo magbahay. So karon si mama nagkaon na diya ah. Tanawa gunang gi-order ni mama oh. Perte jong dagana. Basta si baby lagi. Perte jong lipaya. Ah. So diyan na pita. Padulong na may ka mama. Kay humana naman ang gi-order nga shake. Nidol na yung media ka mama. So karon, plastar media ah. Tanawan ninyo, og unsa ko kakusog mukhaon diha. Salamat sa inyong pagtanaw diha. Nabusog jud me. Bye-bye.